Aron kaligayan nga subling masinati na usab ang kakuwang sa supply sa pagkaon sa mga gagmayng isla sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ilabi na kay nagsugod na ang La Nina. Ang crisis management team nagpreposisyon na og mga pagkaon sa Caubian Island. Si Luan Merondina sa report. Agosto 5 sa miaging tuig, na-stranded kining gatusan ka mga pasahero sa Angasil Port ug Hilton Wharf nga padung unta sa Olango Island tungod sa kadagko sa bawd. May giluwatang gale warning ang pag-asa ni adtong higayuna. Busa gidid-an ang mga sakayang pandagat nga may 250 gross tonnage paubos nga makalawig. Sulod sa pipila ka adlaw nga nasinati ang dagko mga bawd. Busa apektado ang inadlaw-adlaw nga panginahanglan sa mga tawo nga nagpuyo sa isla. Ug aron malikayan nga subli kining mahitabo. Ganiha, gidad-an sa taga-crisis management team ug baligtag duha ka semanang supply sa bugas, dilata, kape o gatas ang mga mulupyo sa isla sa Caubian. Ang isla sa Caubian mo'y labing layo nga isla sa Olango nga haduol na sa lalawigan sa Bohol. Gipasabot ni Najel Banasya, crisis manager, nga nabala ka silang masubli na usab ang kasinatian sa miaging tuig tungod kay nagsugod na ang La Nina. In kaso, kung dunay mga tagduha ka semana na mga nagkukaibaw, dunay gale warning. No, di na mahitabo kami adto nga ang mga tao magutom ngadto sa isla. Ang naasoy mga food packs kasamtangang gipundo lang una sa pampublikong tunghaan sa Caubian Island. Ato na gipasapot sa mga katawhan dito nga kini dili pa nila magamit. No? Kanang mga atong gibutang nga mga pagkaon, mga food packs dili pa magamit. Magpangandam rani kung dunay mga gale warning na mahitabo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.